Upat na ang kumpirmadong kaso sa dengue sa Davao City, din duha ka magsuo na ang namatay sa barangay Kalinan proper. Anyang detalye. Patay ang magsuong ka-Ingles nga nag-edad og 13 anyos nga taga Purok 26, Barangay Kalinan proper, Davao City. Sa upat ka kumpirmadong kaso sa dengue sa lugar, silang duha ang namatay. Sa pag-inspeksyon sa mga taga-barangay ug City Health Office sa maong Purok, migula nga doon na gayon nakitang kiti-kiti sa lugar nga mo'y gadala sa maong virus. Gipalipyuhan na lang ninyo. Nag-request kay Kap, gi-actionan lang ni Kap. Mo ni gilimpyuhan, gitabangan sa mga silingan sa mga purok leaders, mo na niya gitambakan ni Kap gahapon, mo na ni na limpyo-limpyo na Ang namatyan kaning likod lang. kani. Dari sila magigsoon. Oh. Sa wala pa'y namatay sa dengue sa lugar, walag tuon na kuno ang rekorida sa barangay Batok Dengue. Sa iniusang persa sa barangay ug City Health, nagapahigay ng slag community cleaning ug house-to-house information dissemination. Ang immediate action tungod kay naamang yung nag-positive sa dengue, clean up drive. Then ang information dissemination sa community nga dapat manghinlo sila. Walay dapat nga mga stagnant water kanang mga tanom gani nga nagapundo ang tubig, itaob nila yan. Importante kuno nga matag usa sa komunidad magtinabangay sa paglimpyo sa palibot aron dili na masundan pang dunay magkasakit o mamatay sa dengue. Ang akong information drive akong gihatag sa ila nga kinahanglan jud kita mismo nga tagbalay mo'y mulimpyo. Kaya so ayaw mo dili man imong magsalig sa barangay. Ang amo information drive nga kita manghinlo kaya ang kusa dinggi kita mismo nga tagbalay. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Real Suroche para sa One Mindanao.